may nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinuno aluwasa kami sa dautan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Birhen sa Fatima, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi kaninyong tanan, maayong gabi diha. Father. Kumusta naman mo ron? Way uwan sa inyo? Uwan sad. Uwan no? Way landslide sa inyo karon? Sa amo sa Naga na landslide sa Sindulan. Unsa na may update ron dito nakakuan ka Sister Conching sa nagsige pagkuan kirot-kutay sa wala sa nga missing. pila naman roy na kuan dito kon na record nila nga casualty. Mga 20 plus. 20. Mura man tong 21 pa man tong akong nabatian. Mga igsuon niining ato karong natagamta nga lain na sad nga trahedya ang maong landslide ni kalas og daghang kinabuhi, daghang mga nagbangutan nga atong kaigsuonan. Kini siya usa ni ka mga timaan ba sa atong kapanahonan karon nga kinahanglan kita mudangop, mupaduol og maayos Ginoo kay kani manggod usahay ba nga nasubraan na kaayo ta sa atong technology niya nasubraan na kaayo ta sa kalibutanong pamaagi. Yes. Naguba ang kinaiyahan, nagtuotag ang atong technology, ang atong kahibalo, ang atong pag-estimate, ang atong bana-bana, igo na kaayo nga mupugong sa mga trahedya nya dili di ay mauna nga sus magtan-aw bitaw ko sa kana bitang gi-upload nga kanang CCTV no pagkang iluha gisyuta nga kanang muirog ba nga kalit ka istanan dako kayo nga area so muna ang Ginoo ra gyud makapugong og mohatag og protection nato niini hinaot unta nga mukuan muna nga karong Domingo o karong Sabado atong hisgutan ang balik ta sa atong basic nga kuan kani ganing atong ipasabot sa atong kaigsuonan tingali Sister Celia, Glenda og Conchita ang atong kapa no ug unsa say kalihukan sa kapa karong simanaha nga importante kayong mahibaw-an sa atong mga kaigsuonan. Mga igsuon ang kining kapa ang kahulugan ani niya Cebu Archdiocesan Prison Apostolate. So ang among apostolate adto sa mga prisuhan. Pila na ganin kabuk jail atong na tagaan og mga volunteers? Mga 11, 12. So 12 no? 12 na ka-apostoles. So do na tay mga volunteers, mga igsuon sa kapa nga moadto sa bilangguan matag semana aron paghatag og katekeses, pagpaminaw nila, paghatag og mga espirituhanon, apil na sad ang mga lawasnon nga mga kanaganing tabang og pagpasabot. Doon na natay 12 ka units niya mauni ang mga jails no ang CPDRC, ang Cebu City Jail Male Dorm, ang Mandawi City Jail, Lapu-Lapu City Jail, ang Talisay City Jail, Naga City Jail, Karkar City Jail, Toledo City Jail, ang Danao City Jail, Bugo City Jail, ang Bantayan District Jail og ang Midilien mo na itong kinabataan karon ato di ay pasalamatan si Father Tapik biliba ginako sa among pagseminar dito ning lingkod gyud si Father gikas pagsugod hangtod sa katapusan og si Father Marigo may nagmisa lang to siya no nya ningadto gyapon siya ang iyang assistant ako nang paisano tog Dalupe 3 pointers na dre. Makita nato ba nga kana ganing gugma gid nila bitaw sa pag-organize para sa kwan nagsige gi-emphasize ko to ni Father Tapik nga dugay na kaini nato sige tag sabot-sabot sige ta anig sikog awhag ani karon nahitabo na gyud pila to sila kabuk dito sa 29 kabuk giinag yung Father Tapik awa na ibalibaray sige adto na ta sulong na ta nya murag majority na lang no wapak adtog jail wala sila tanan sila tanan mo to mura padlag ko yan pero si Father iya sang giingnan ako sa una dito jud ko sa jail ay mo kahadlo kay kuan sakto man tog yung ingon ni Father nya believe ko sa suporta ba mo na kita madasi kita dito sa adtong ilang gipakita sa Medellin nya kamong taga Medellin
Namati mo diha. Salamat kay ninyo no katong nitambong sa seminar. Unya mura man to og sa October 7 first Sunday of October nga i-install mo ni Father. So og mo kuan gani ipahibaw alami diri kay para makapadala ta dihag delegation gikan sa atong central office diri sa Kapa aron mo tambong. So mo ni mga igsuon kaning mga atong mga volunteers nga sobra sa 100 na ni kabuo karon, magsige ni sila adto sa jail nga na-assign nila kada gyud semana aron mohatag didto mga espirituhanon teachings nya mango nila sa pagampo, mango nila sa pag anang psychological or bisag unsa na lang nga mga buhaton nga makatabang sa lawas ug sa kalag, pero nag-emphasize kita sa espirituhanon. Father, mo share sa kwatong sa Miyerkules. Ana. Sa Miyerkules sa buntag nakahinumdum ko karon nga ang mga binilanggo akong nasangyawan sa pulong sa Dios nga nikalit lagwa ba ko ang Ginoo nag-ingon pangandam kamo, pagbantay kamo, pagtukaw kamo kay wa ta masayod sa atong kinabuhi kun mukalit lag abot ang katalagman diha nas bilangguan. Pagkawibis nilang slide na pagkainugma. Pagka-ugma okay, Miyerkules man din ang inyong Miyerkules man na amo sa naga. Hala, grabe ha. Nya kadto bang kuan katong record sa naang gi-upload sa kanang Facebook ug sa YouTube, murag dito kuno to nakuha sa CCTV sa Naga City Jail. Kay atbang mo na siya sa nahitabuan. So naagi mga prophetic ba gamiton man kita sa Ginoo sa pagkalit lang jud to. Salamat kay ato nga maminaw kita ani mga warning sa Ginoo ba. So mga igsuon, naataroy dakong kalihukan sa Kapa karong ubos ni sa pag-aprobar o sa pag-rekomendar sa tabang sa atong talahuron nga Arsobispo Jose Palma, ang ato gyong head sa Kapa dinhi sa Archdiocese. Doon na tay gihimo karong second collection niining Domingo ha. Pizza 23 sa September. Kaning atong second collection sa tanang mga parokya gitumong ni siya mga igsuon sa atong kalihukan sa Kapa nga nagkinahanglan og mga financial nga kaning pag-ayuda. Kay kanigud taong atong Kapa, Sister Glinda, Sister Celia, Sister Consita, tungod mo sabot lang sa tanong kay ang diocese daghan man jud kayo giatubang nya dili man sad jud nila maato. So pila ginay atong subsidy gikan sa kuan gikan sa atong 18 no 18,000 ang atong subsidy kada buwan. Yang gasto. Unya ang atong gasto mudagan mo average og 60 to 70,000 kada buwan. So dako kitag pangitaonon. Gani ang ato gyung sa tulo na ron ka tuig 2015, 2016 ug 2017 sa atong financial record, ang annual nato nga expenses mo average gyud siya 1.3 million kada tuig. Unya 18,000 ra kada buwan ang mahatag sa atong panudlanan sa Archdiocese tungod lagi sa ato sang kahagipot karon. So muna nga nagpasalamat tas Ginoo nga nakasustenir ta niini. Unya bisan pa man niini daghan tag mga igsuon nga mo hatag nya usan niini ang dako jud kaayo nga nakatabang kanig yung atong second collection. Duha na ni katuig ikatulo na ron nga gihatagan ta ni Archbishop Palma og kay gayunan nga kada buwan sa September mag second collection ta para ra gyud sa Kapa nga panginahanglan. So katuig kausar ra gyud. Kausar gyud ni Dre sa katuig. Kausar sa katuig. Kung mahinumdom ko amot katong una na tong tuig 2016 pilay na kolekta na to ato Sister Celia nakahinumdom ato 500 ang total katong primero dako man to sa una murag mga 400 kapin mga 300 mga kapin 400 kuwaas gasto mo to mga 300 atong nalimpyo. Ang katong niaging tuig dako-dako to siya naabot to siyang mga hapit mo 600. Nya nakuhaas mga expenses mga almost 500 pod ang atong nalimpyo. So sa atong 1.3 million 800 na lang 1,000 ang atong kuwang. Ya, salamat sa mga tao sang manggihatagon kay mura magnaasad sila gipangtunol. Ya, karong tuiga niini karong Domingo ha mga igsuon basin pa di ay og uban sa inyo mga malumo nga mga kasing-kasing og manggihatagong mga kasing-kasing muhatag mo. So naay mga Kapa volunteers
nga mo suroy sa kada parokya. Di man tingali tanan gyud masuroyan nga naagi kapa, pero nahatagan gid nato sila og mga letters, no, nga murag do na-assign naman tatanan. Pila gyud ni aton tanang mga parokya karon sa atong na record dito? 160. Murag 167 da sa mga quasi parishes. So mga 160 gyud average, no, ang atong gidaghanon sa mga parokya sa Archdiocese. Nya gilibot gini nato, gi-assign na ni ang mga kapa volunteers. Nya naa sa mga kapa volunteers nga mo standby gyud sa parokya og mga adlaw sa mga misa. Aron mosulti sila mahitungod sa atong kalihukan. Adto dito sa para sa second collection. Gani ang ato ganing kapa volunteer sa Cebu City Jail, nagsugod na siya sa Santo Rosario karon. Pila to kamisa iyang kon? Tulo na kamisa. Si Sister Ferry ang atong coordinator sa Cebu City Jail Male Dorm. Diri siya sa Santo Rosario, nya og mga adlaw ang mga 13 kamisa iyang tambungan aron mosulti siya panahon sa misa. So unsa may mga aning atong gastuhanan niining atong gi second collection. Mga igsuon, ang atong kapa sa sukad ko ni Lingkod Ris Kapa 2014, doon na natay kalihukan nga nagkinahanglan kaayog dagko nga budget. Bisan tinuod og dili gyud kaayo daghan ang among ihatag, pero manghatag manggod mi og kaning kuan pinaskuhan. Pinaskuhan to nato, no? Kada Disyembre mo hatag mig pinaskuhan. Kanang ang pinaskuhan nga atong gihatag murag kuan man to, no? Tagpila to yung budget ato to? Kada usa. 50 ang atong budget kada usa ka piniriso. Nay Colgate, nay sabon. Pila to ka items? Mga unom. Unom? Colgate, shampoo, sabon laba, sabon humot, biskwit, chicharon baboy. Oo, mga unom. Nya 50 pesos atong budget. Budget 50 pesos. Pila man kabuk atong piniriso karon? Bang. Nagkadaghan. Nagkadaghan. Ang naga lang sa una, mga waray 100, karon mga almost 400. Almost 400 mo. Nya basta akong tanaw-tanaw ani mura o akong bana-bana murag naa na gid sa 16 to 17,000 ka mga inmates sa tibuok nga atong gialagaran karon kay kanang CPDRC, pila ni kabukron ang CPDRC? 3,900 na kay naiba na naman. Ha? Unsa 3,900? Oh, 4,000 to kape. Ani abot na di mo 4,000? 4,000 kape na pa na may nalaya. Sus ibutang man man. nanawat. Oo, pa manawat. Katungod sa kadaghan. Oh, so 3 ibanan sila. Unya igabot ang nagdisembre ug manghatag na ta basig 4,000 na. So ibutan na to 4,000. Unya ang Cebu City Jail kay ang record ato 5,200 banto ang katapusang record ug nanawat pa sila di ibutan talag 5 di pila na 9,200. Nya ang Mandawi 2,000. Ato lang ibutag 2,000 kay murag ni 2,000 kape naman to sila. Pila na 11,000. Ha? Hapit na mo Ibutan 3,000. talag. Hindi na magkakaaging ato. Oh, 2,000 ibutan talang Naghuhuot na. 2,005. 5 Oh, di sa to pa 11,700. Unya ang Lapu-Lapu pupariha mo sa dana. Oh, paparihan Lapu-Lapu. 2,00005 gihapon. Oh, Di, mga mahimo 14,000 na. 14,000. Unya ang kanang atong gikas Toledo, Bogo, kanang Karkar, Naga, Bogo, Danau, Bantayan ug ang Midillion, mag-average man sana sila mga 700 ang kada jail. Di sa ato pa sa Lima ang Talisay 700. Di sa ato pa kaning 14 nya di atay upat ra man ni ka jail. Upat ka jails. Unya ang sa 12 di 8 times 7. 5,600. O di sobra di ay oy mga 90 na di ay mga almost 20,000 na. So mo ni mga igsoon amo lang giswayan og bana-bana dili man gini actual nga figure kay wa sa namo maapil dinhi ang Minglanilla, ang Argao, ang Barili nga gagmay-gagmay nga mga jails. Pero og ato yung totalo na agis mga 20,000 kapin pero ang amo anang hataganan
Sa una, giunsad gito nato pagpaagi ang pagpanghatag ato. Mga attendees. Ang Katong moatendra ma-attend sa sa atong atong kalihukan. kalihukan. Agamas naga ang tanan tagaan. Nya sa nagat ang tanan. Tanan. Oo. Busad po der. Walang gusto Tanan. tagaan sa tanan. Oh, tagaan tanan kay mura man tog ang tanan basta gagmay nga Basta jail. gamay. Gagmay nga amo daghan man ako di na matagaan. Amo mura siguro. So depende no kay og naa tay mga Ug kaigsuonan karon nga mohatag. So mga igsuon kaning 20,000 sa tag 50 pa lang pesos. Pintaglin. Og butang tag 20,000 sa 50 pesos nagkinahanglan ta og 50,000. pila man? 1 million? Ha? 1 million. 1 million. Oh, so nang ana, 1 million na lang na daan. Ang ato lang ng ipanghatag nga tag 50. Nya ako ra ba na touch kay ko ana bang katong gihimo bitaw sa kanang taga Cebu City Jail o pamina ko mo sa gihimo sa ubang jails nga kana bang ang atong gipanghatag nga 6 items ang atong tagaan to tag 500 na itagaan na to nga 700 ra ka buok. Ila itong bungkagon. Oh, ibahin-bahin. O igbungkag nila, ila pag yung ipanghatag sa ilang mga kauban kana bang ingon ana sila baka kanang di sila ba muhikaw bitaw nga kami ray gitagaan kay kami ray nitambong dito sa Kalihukas Kapa pero inig-abot na di ay ngadto gyud sa aktual nila nga pagdawat Magbilhinay sila. ila di ipangbahin sa ubang mga inmate. Makasabot sila, Father, kay pareham gud sila kahimtang. Oh mo lagi. Mm. Unya kita di Kita unta di man ta nga ingon naa ana. sa gawas ba Oh. kung makakita. Mao na nga karon mga igsuon galibot mi sa tibuok simbahan ug mga adlaw kadaghanan sa mga simbahan namon ang ubang simbahan nga di usa sila magsikan collection para sa kapa kay naa na sila nauna nga schedule nga sikan collection kanang pero munisaad sila nga musikan collection sila sa laing mga Domingo para sa kapa. So pasalamat kay taana. So ato lang dinhing pasalamatan no ang atong tanan nga mga parish priests nga ming dawat og mi sanong ni suporta sa atong kalihukan sa kapa kay ang ato gong kalihukan volunteer man ni siya. So sa ato pa lang ipanghatag sa December sa alang sa gamayng kalipay sa atong mga inmates no kana ganing gikan sa atong kapa nga kuan komisyon mogasto na taana og labing menos mga 300,000. Labing minus gina siya. So 300 to 500,000. So kaning atong second collection kun bot gyud hunahon lamyon ra ni siya diha ni anang maong kalihukan. So pero dako na kay nagkuan dako. Katabang. Sus ang mga piniriso dako kay sila og kana bitang pasalamat kung do natay matunol bisan unsa kagamay gawas lang sa ilang kalipay nga magsige gitag pakita nila kada semana. So mao na mga igsuon no. Hupay ang ilang mga kaguol. Pay sila. Ang ikaduha nga among gastuhanan kining panahon sa Hunyo kani man ting ablis klase. Okay, ato sa nang na-practice na nga muhatag pud tag school supplies sa mga anak aning mga inmates nga mga pobre in town. So ato man sa nang pangwao no kugihan man sad mo manguha na mga ngan. So manguha sad mi ana mga igsuon nya mo gasto sa taan nagtagpila tos kada estudyante. Murag duol-duol gyapon sa murag duol 50 di 50 pa gyapon to. Mga notebook. Mga Papel. notebooks, Ballpen. ballpen, papel. Rayola. Ato sa tong gipangkuan tagup at tagilma ka items pod nga pang school supplies nga elementary ra to atong gikuan ato no. Gitumong. Susuran, Kato na writing, na asay kanang kuan. composition. Composition. Dako sa ding kalipay sa ilang pamilya kay usa maguna sa atong objective sa kapa nga ato yung padingkamutan nga ang inmate ug ang iyang pamilya atong ma-reach out. Nya at least ba natay ginagmayng gesture di man ginato makuan tanan. Muna mga igsuon, pasalamat mi ninyo sa inyong pagpatalinghog unya. Kung do na gani mo yung mga donations para og mga adlaw or para sa kapa alang niining among mga kalihukan nga kana ganing espiritual o financial, pwede gid mo diretso paghatag sa inyong donation ngadto sa kapa office sa pagkakaron naa na siya sa Patria de Cebu at bang sa kaning kuan kaning katedral. Nya do na ta dito yung mga resibo na sa tay in charge dito, inyo lang i-remit, resibuhan mo, dadon yung resibo. Nya di sana makaikyas kay ato man ginang i-record dayon sa atong financial statement. Do na dayon ta anay kaning balancing sa atong
resibo nga misod nga kwarta nya i-deposit din na nato ngadto sa atong account aron nga do na gid tay record sa tanang financial. Amo nang giampingan sad ang mga kantidad nga inyong gidonate, gagmay ug dagko nga kantidad. Mao na nga ato ni siyang pasalamatan nya ikaduha, manghinaot ta sa ato mga kapa volunteers nga kamo ikaw Sister Celia asa man ka ma-assign ugma? Bugo nga to sa Tapilon nya diri sad sa Kolonya Paingos Tuburan Taboylan. Muna imong tuyokon ugma? Nagbahin mi. Nagbahin na mo. So muna inyong area diha. Kami sa Bugo, bahin nami Bugo ngadto sa kuan, ngadto sa Midilin. Sa dito sa Kolonya. Nya ang sa kuan imo Sister Glinda asa man imong Ako area? sa Banawa Father Alliance of Two Hearts, Father Niloy, Gloria. Kamo May problema kay kuan na kay Father, supportive okay kay Father, supportive no? kayo. Panganas Father, supportive kayo niya. Imo Sister Consing asa man ka ugma pod? Nagbahin nami sa Naga, Tuyan, Inayagan, Uling, San Fernando. Kamong mga grupo dito. Kaming grupo nagbahin. Maayo. Mag-atang nami sa simbahan ugma. Di, Pero na ni question ako, Father, ingon sila Conchita. Ganahan uray mo anak sig panghatag anang mga binilanggo nga perti ka makasasala mga daotang tao. Ingon ako silang gitubag. Hinumdumi ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon na bilanggo ako inyo akong giduaw. Nya kamo wala makaduaw sama ra nga kamo ni duaw kung kamo manghatag og donasyon para nila. Kanindot ato imong pagkatubag Sister Consita. Mo di akong gitubag nila. Tinuod Gani ang Ginoo sa kalibutan, wala siya mangitas mga matarong. Ang iyang gipangita ang makasasala. Pag kanindot aning buhata, labi na kamong manghatag sus apil mo anang buhata. Corporal Works of Mercy. Kana. So mga igsoon, nisod naman ni Sister Consita sa kaning atong pamulandong ba espirituhano pamulandong og epekto aning atong aning atong pagpanghatag amo unya na arong ikuan amo na siyang hatagag ato ning hatagag pamulandong ang iya aning mga benepisyo kung muhatag ta panahon ni ining atong second collection. Nya sa dili pa na namo hisgutan ato usang paminawon ang mga mahinungdanong pahinumdom. Ang simbahan sulod sa bilangguan. Mga igsoon, balik na sad ta sa atong paghisgot-hisgot nining atong topic karon, no? Ang among second collection sa kapa. So, unsa gito Sister Consing ang imong gitubag sa dihang nangutana siya og kuan? Katong pag niya. Kung si tangan nung magsige pa mong second collection ipanghatag lang jud anang mga dautan ng mga tao, mga makasala, di man naangay hatagan. Inko ang pulong sa Dios nag-ingon, nabilanggo ako inyo akong giduaw. Nya kamo nga wala makaduaw sa mga nakaduaw mo, pinaagi sa inyong pagpanghatag. Dako kay nagkatabang nila. Tinuod ginay sa kuan ba ang Ginoo man gud makakita man gud na siya sa atong gibuhat. Nya tinuod kana siyang giingon sa Ginoo nga nabilanggo ako inyo akong giduaw. Misteryoso ba kay na siya kay ngano man gyud sa tanang klases tao nga iyang iyang himuong representative sa iyang presensya nganong giapil man gyud niya ang binilanggo. Ikaw na Sister Celia ngano man kuno be? Kay mga Pinangga man siya kay pinangga man ang mga makasasalas Ginoo. Lagi ngano lagi. Kita di man taganahan ang mga makasasala kana mabilanggo na. Wa man ang Ginoo mga ri sa kalibutan aron sa mga matarong kundi sa makasasala. So pinangga gyud ang mga piniriso. Katong mga kabus. Sa jud kay rason ana gyud. Sayon ra man yung pinangga pero ngano man ang pangutana ngano ka? Aron nga mabag-o pod sila maka wa mo ikatubag parihara ta ani wa ta ikatubag. Sayon ra man kay pag-ingon nato nga tinuod gid na daghang mga tao ato mga kaigsuonan gani karon kamo mga igsuon nga naminaw diha murag dili mo ganahan muhatag kay para nas mga piniriso na priso magay na sila silang kabuang na priso magay na tungod sa kay mga dautan kay na sila tigubot tas katilingban unya karon ato na no maghago na nung taghatag para nila. Tinuod mo jud na atong ikasulti. Pero usa ka dako kaining misteryo sa gugmas Ginoo ba? Ngano gyud nga gihimo man niyang representative, usas iyang mga representatives din sa kalibutan ang mga piniriso. Nga kun unsay atong buhaton sa mga nabilanggo, mo'y atong gibuhat ngadto niya. Misteryoso kay na siya. Nga kun mangutana tag nganong mo man gihimo sa Ginoo? Di gid ta katubagan na. Kay misteryo man ang Ginoo. Kay
ang ingon sa Ginoo, ang una gyud niyang ang iyang una niyang gisulti nga ang akong pamaagi, my way It's not your is way. not your way. Ang giisip sa tao nga kaalam binuang para sa Ginoo. Nya ang giisip nato nga binuang ang binuang sa Ginoo labaw pa kaayo ka labaw kay ka maalamon kaysa kaalam sa tao. Na karon sa ako lang mubo nga pagsabot ba ani isip pare no nya sa ako sang kasinatian ang Ginoo mihatag og kana ganing mga representatives niya kanang siya gigutom ako, giuhaw ako, unsa pa nang uban? Nasakit Nahubo ako, nasakit ako, Wala ko'y balay. istranyo ako, wako'y balay. Nya human din apil dayon ang nabilanggo ako. Para nako gipili na as Ginoo kay ang kontra gyud sa Ginoo dili man ang tao. Ang kontra sa Ginoo ang sala. Nya hain man ang daghang lunang sa sala. Ni ining mga klasihas iyang giingon. Wa na magrepresentar wa representahi sa kana ganing piniriso ang kaputli ang pagkaway sala sa Ginoo. Kundili ni representar ang piniriso sa presensya sa Ginoo tungod kay ang Ginoo anha siya sa mga makasasala aron paglimpyo nila sa sala. Nya limpyuhon man nilang sala. Di anha siya mag-standby ug hain ang sala. Parehara guna ikaw manilhig kas inyo. Asa man day ka mag-standby? Anang way sagbot o tuntoy daghang sagbot? Katong na daghang sagbot. O ato ka mag-standby kay ang imong tumong manglimpyo man ka, manilhig man ka. Ang ato ka magsigig silhig atong duang limpyo. Ato ka tong sagbot. Nya kay si Kristo mianhi man aron pagluwas sa mga makasasala. Adto siya atong mga taong naay sala. Kana mga taong gigutom dali kay nakasa. Dali jud kay kasa mangawat, manulis. Mo nang naa siya diha. Unya kanang mga tao nga kana ganing kanang masakiton dali sila makasa magsige nagyaw-yaw magsige nagpamalikas ka mo na reklamo kay ba magsige nagkuan lisod kay tanan unya ang kana sa mga tao nga giuhaw kanang giuhaw ba labi na kani mga palainom unya uhaw na sila oy madali kay nang kasa ang uban na mangawat para do nalay mainom labi na ginang manuyupay kay apil manas uhaw kanang suyop o di naasa na diha na karon kining atong pagduaw sa mga binilanggo nga gihimong ministry dinhi sa Archdiocese sa Sugbo ug sa tibuok Pilipinas sa kuan gini sa CBCP gini nga mandate kanang nindot kay ni siya nga tubag kay ang ato day aning gihimo dili kay ang piniriso mao ang Ginoo dili ang piniriso mao ang luwasonon sa Ginoo nya gusto sa Ginoo nga dunay konkretong kamot konkretong baba, konkretong mata. Tiil niya nga magamit niya. Mao tong diha sa seminaryo sa una, recollection mi ba? Diha to amo recollection master nga itagaan mi Ginoo nga way dinhi. Way buton. Way bukton, way kamot baka putol sa diri aring tiil. Unya putol sad ang kaning iyang away mga mata ba? Way mga mata buslot ang mata, ang dunggan buslot. Ingon na mo, umaw na itong ampu-ampuan nga nangagupok ba na siyang kuana, kanang ginuhua. Nya maingon din siya nga, mauni ang nahitabo ni Kristo kung way tao nga musunod sa iyang mga pulong. Kay tuan naman siya sa langit, dinhis kalibutan, ug wa na gyoy magpakatiil niya, magpakamata, magpakakamot niya, magpabilin siyang buta, amang, bungol, nya pungkol, ang duha ka tiil. Ug wa gid siya mahimo kay pungkol man siya munang nangisa busa karon nangihanglan siya sa inyong mga kamot sa inyong mga mata sa inyong mga tiil aron maoy mulakaw ug muhikap nya siya maoy mo supply sa kusog ug sa grasya aron kanang inyong mga kamot dunay ikatunol ang inyong baba dunay ikasangyaw ang inyong mata makakita sa kamatuoran ang inyong dunggan makadungog sa ilang kinahanglan ug ang inyong mga tiil mulakaw bisag hain pa sila nahimutang ay ana ba mo na ang mga kamot mga matas Ginoo mao mga misyonero no kanindot ana nya ang pulong sa Ginoo tinuod og tinuod gayod ningon siya dili kamo ang nagpili nako ako ang nipili ninyo mutuo ko anak Father kay kun ako lay pasibuton nga mo adto ko anong mga bilangguan sa mga
Pero kay ang Ginoo mo pili magyud tao, pasalamat ko nga usa ko siyang gipili aron pagsangyaw dito. Mo bitaw na ako bitaw sa una mahay ko nganong ako mo napilian sang Archbishop Ibutas Pusuhan. Siya ganahan, Padre, nanawa. Di jud ko ganahan kay sunang nga ana, way kulikta igadto. Karon na na. Lisod pa kayo Dahil isod. juga sa ampo na mo, Dre. Ampuan ka na mo. Oh, na kamo. Pareha po na mo, Father, volunteer, wala ko mi suhol, Pero- wala mi sweldo. kanang- Mugasto pa Sus, gyud ang mi. mga volunteers, mo gasto pa mo. Tungod sa gugma. Tungod sa Nya musakay paghabal-habal, mauwanan, Gutumon sa mainitan. Dre. Uy, gutumon sa biya Oh, mi. gutumon. Adto sa Las Maglawan na lang. Ang siopaw, Father, padingto na nagpaabot naman. Di dyan kagawa sa sudlan na. Kawawa may kapalit. Maita. Mao bitaw no mo na. Bitaw. So mga igsuon ang Padala atong pa 100 ka mga volunteers tinuod na amon sa ni sila yung mga ipampliti siguro pero dili ni sila mga dato. Pareha ra ni ani nga wa gisay hapit na kanang nagginukdanay sad sa panginabuhi. Pero mao lagi na nga atong balika no kana ganing kamong tanan diha nga naminaw karon unya mo hatag mo sa second collection sa kapa murag inyong gisuplayan og kamot, tiil, mata, dunggan, bakba ang atong Ginoo pinaagi sa atong komisyon sa kapa aron mas makaabot ang iyang kaning tabang sa Ginoo ngadto ni ining mga nanginahanglan unya di ra ba nato gyud kuano dili nato masukod unsa kadako ang epekto sa atong gibuhat kay karon pila na nakabuk atong mga ex inmates nga nilaya na nga nialagad sa kapa Laghan na. kay di sad sila ka biya na sa kapa ba kay diha sila nakakita og Ginoo mao nang gahimo miron mga igsuon og usa ka special nga kana ganing grupo dinhi sa among kapa volunteers kay naa naman miroy mga upat unom ba na kabuok nga mga ex-inmates nga nialagad sa kapa. So doon natay special groupings nila nga gawas nga moalagad sila nato sa pag-adto sa jail, tagaan pag sila special gyud nga teaching, special nga kadang sharing kay gikan man gud sila dito sa sulod na sila common language. Na. So balik ta sa atong gihisgutan nga kamot, tiil, bakba, dunggan sa Ginoo. Kung kamo mga igsuon muhatag gani mo sa inyong donation nga riskapa unya ang inyo anak kinasing-kasing gyud nga para ni sa pagbuhat sa atong mga volunteers ngadto sa jail para sa ikapahalipay nato sa mga binilanggo paghatag nila og kahupayan gamay ba sa ilang mga kamingaw inana dako kaayo sad mo kanang mapaabot gikan sa Ginoo. Merit. Oh, kay gisaad ginas Ginoo gyud ug di gisad siya bakakon. Niingon amot asa ni Bible kani sa laging ator sa laging wa sa memorize ba. Basta niingon gyud ang Ginoo kun unsay inyong ihatag ngadto sa labing ubos. Nya dili man gyud mo mabayran kay labing ubos man. Unsay inyong gihatag ibalik na nako ninyo gatusan kapilo nga grasya dinhi. Katoy sa kinsa tong mobiya, pupareham ni ani. Kinsa tong mobiya og balay, uma, Mga anak. og mga anak Mga dinhi ni issue. alang kanako makadawat og gatusan kapilo nga mga balay, mga uma, mga anak dinhi sa kalibutan ug sa laing kalibutan kinabuhing way katapusan. Kanindot ana? Kanindot Oo. Ako Ako gyud tay laing predestination. og mangita gitag siguridad nga malangit batag dili. Siguroon ko ning piniriso Mao. Kay- Kay, Father, nindot sa namang hatag, Father, oy. Oh, nga na. Kay kanang, naamo ko na sa Bible nga, it is in giving that we will be receiving. Oh. Paagi ra gyud nga pagpadato, moro yung pagsigig pagpanghatag, di gyud na masabtan sa uban, Father. Pero ako nasabtan jud na anak ko nga musugod na gali kag panghatag, way puwas ang Ginoo sige refill diha nimo. Kana. Basta ang lamias, wa gyud mi nakuwangi, Father, oy daghan kay kuan ako jud nakuwangi. Ako ginang gipanghambog nga og Kana manghatag. i-challenge gid nako sa tanan nga mga akong istoryahon. Maingon ko kana ganing wa jud ko kakitag tawo nga manggihatagon, maampuon og kugihan nga naglisod. Mao. Nimo Di gyud mahitabo. Oh. Si Mother Teresa of Calcutta, Saint Mother Teresa of Calcutta, bago pa man to siyang giselebrehan sa iyang pagkamatay no atong first week of September, ika-21 man tingito niya nga kasumaran siyang kamatayan. Santa naman siya karon. Ang matud pa sa istorya,
$2 lagi iyang gidangan to pagsugod siyang mission sa Calcutta. $2 niya siya rasang usa. Ang iyang tumong ato nga mutabang ko aning mga tao nga poorest of the poor. Wa siya magsolicit, wa siya magtrabaho, ni tabang siya dito sa iyang $2. Karon ang iya lang madridaan sa tibuok kalibutan ning abot nag 5,000 kapin. Ang iya lang ng madre. Unya ang ilang giatiman nga mga centers more than 1,000 sa tibuok kalibutan. Di sa ato pa anang 1,000 diha lang daan sa Pasil ang diha mga bata sobra na siya 30 ka buok. Uy, sobra dre, sige kung anak diha. Unya kanang na ang mga naasgasas gugma. So kadaghan ana. So sa ato pa kung i-times lang natog tag 50 kaning 1,000, that is already 50,000 persons kada adlaw ilang pakanon. Tagaag tambal, tagaag accommodation, pagkadako ang nagasto. Di sa ato pa si Mother Teresa usa na sa mga pinakadato nga tao sa tibuok kalibutan kay makapakaon siya labing minus 50,000 ka tawo kada adlaw. Makapatambal pa. Anya, unsa may pasabot ana nga ang iyang $2 gi-multiply maayos Ginoo aron daghan pang makatilaw. Nya kamo mga igsoon, naglisod mo ron sa inyong bayranas kurente. Ihatag ninyo inyong donations kapa. Inig multiply ana. Bayran na lastang sa tubig mabayran. So ay ninyo, pananglitan ron ang imong bayranan sa kurente 5,000. Nya putlan na ka kay duha naman to ka bayron. Bayari, nya imong kwarta 50. 50 ba? Ihurot mo hatag sa kapa. Unsay resulta? Putol imong kurente kasi. Maputol na. Pero ang imong 50 nga gihatag i-times og 100 pilay resulta? 5,000. 5,000. Oh, di mabalik na to nimo. Ana, nya putol na imong kurente. Imong pag itong ihatag ang 5,000 ngadto pag-usbangan ng inhanglan. Nya pila na may imong madawat? 5,000 i-times og 100. Ala. Pila na? 500,000. 100. Ha? Di oy. 1,000 times 100. 5,000 times 100. Pila na? 1,000. 50,000. 50? 50,000. 50? 5,000. 5,000. 500,000. So 500,000. 500,000. Nakaroon ka ng imong 500,000. Bayari itong imong 5,000 nga kuan. Suga. Nya Pilang tubig. Pilang tubig. Pilang balay. Paghimog dipwil. Nya imo na sang ipanghatag sa mga tao. 500,000 imong gihatag. I-times sa 100. Perte ng daghan na Mao na ang tao manggihatagon dili masukod ang mga tao makatilaw makaambit sa iyang grasya. Pero ang taong daw daghan kayong sakitan. Daghan kayong sakitan. Mo na nga kung manggihatagon ta sama ni Mother Teresa, sama ni Saint Francis of Assisi, sama ni Saint John Bosco, nilang Saint ganing Vincent de Paul o uban pa, Martin de Porres. Grabe ang ilang grasya bisag nangamatay na sila. Porti lang yapong grasya nga ilang ihatag sa mo sangpit sa ilang intercession. So mo ni nga pagkaninduta di ani. So niingon diri ang ni ay atong kuan, ni ay atong text mate no. Father, unsa ka oras magmisa ugma? Mura man dili maayo. Dili man tingali. Ugma okay ba kung si akong misa, pero ang akong sigurong misa ugma si PDRC. Na ko misa ugma uban 6 o'clock. 6 o'clock. Si PDRC. So kung gusto mo manimba dito, panood mo daan karong gabi. Damog. Sa Santo Rosario murag 4:45 sa kaadlaw na akong misa ugma. Permi mo na siyang kaadlaw niya. Sunod na nang si PDRC o niya may ICC. Unsa man ning ICC? Okay ba ni? Convention Center. Unsa kuno ang oras sa akong misa ugma sa ICC? Basig ka mo rin nasayod nga na ako'y misa ugma, pero ako wa di ako'y misa. Bitaw. So mga igsuon, ato ni siyang kanaganing pasalamatan ang kaning Ginoo no nga mihatag nato nini karong opportunity
karong Domingo ha sa paghimo aning atong opportunity sa pagpanghatag ngadto sa atong kaigsuonan nga tua si Kristo didto nag-atang nato kay iyang gihigugma kanang maong mga tao. Na karon unsay mga problema sa inyong na-encounter duha naman gito ka kanang atong second collection. Naamoy mahinumduman nga mga problema nga atong na-encounter? Sa second collection Dre. Kanang atong paghimo second collection. Nayuban Father kanang dili sila magpakuan kay pobre ilang parish nana. Mga kuan mga pare. Or ang kisa may nisultin istorya nyo ang pare o ang mga secretary, ang uban secretary in charge. Na nasa uban nga di sila magpa second collection kay na pa sila bayranan nga utang kay na sila mga pang kuan sa bayang repair sa project. So okay ra sad, obedient is better than sacrifice man. Okay lang. Salamat lang mi sa kato mga pari jud nga ni support jud maayo Father ba nakasabot sa ato ang organization kay buto na naon kami mga laiko ikaw Father pari jud no kami mga laiko min tabang ramian ni sa simbahan ang mga pari gyud dapat ani di ba Father no wa bitaw giingon ni amo nang ministry es kadal bida sa una anhing ni anak ito siya na mga ayo jud mo undang ha kay sus kamura jud kuanan ra ba namo intaw nga tabang-tabang kay gamay ra kay mga pari. Amo man ta ni trabaho ginis pari. Amo dili ni ni trabaho unta ninyo. Unya gitrabaho ninyo man pasalamat pagtagaan mig token ato kana mga lawit-lawit gud sa kuan kwintas Padre nga gikas gawas. Pagtagaan mi atong kardinal kay pasalamat dito siya namo nga niabot jud mig dugay-dugay gid pagpangalagad ba. Man nga malipay sad mi ani second collection og mga pari mo support sa unta Father ba no kay di ba din pera mo para binis mga priso kuan no ang usahay dili sa ni pagdepensa sa mga pari pero amo gyud sa nang kinaiya no nga do na may mga priority nga usahay para sa gud ninyo gud na may priority sa balay kanang mausahay ma-preoccupied ana mo na iampo lang sa nato ang ato mga pari nga kanang makasabot sad sila wa masaguta mangayog dagko god mauna no ang ginagmay nga hatag ana lang mga kuno ato na pader ka mga sensiyo lang pader ko sikan ra mo bitong sikan sikan ra man ang first pader to naman ninyo ang kanang kuan sikan ra gyud nya ang ato lang anang ihangyo unta sa mga kaparian nga kanang pasagdan lang unta nga naatay isikan collection para sa kapa kay kausa ra mas uskatuig nya dili man sa dako kayo na siya nga kana ganing minus kung na sila project pananglitan kay dili man ta mokuha sa ilang budget para sa ilang project ang mga tao man nga nagsimba maoy muhatag moro simple as that no malagi usahay makakuan bitaw Father once a year good once a year pod pero sa amo ang dapit Father na ay pari ni reklamo pero sa pagpasabot okay na dayon siya wala na problema mauna yun sa nimo pagpasabot pasabot giyan sa nimo pag-ingon yan po animo si Father nga Father kanang kinibiya no nagsakripisyon gyud mi ani para sa gikinahanglan sa binangkos uskatuig ka sa pinaskuhan para ma-feel po nila ang kalipay kaysa tinuod biya po Father kining atong gipanghatag kita wala may atua kaning atong gipanghatag di man ni atua hinatag man sad sa Dios o atong i-share mo to nakasabot okay na gyud mi sige aso na nimo suod so sa amo sad so far sa among pag-second collection kanang wala mami nibalibad nga pare okay man jud gani dito sa Udlot last year gipakatulog pa mi dito gipakaon pa mi sa Udlot nakatulog pa jud mi dito sa kumbento nya ang kini karon katong nanghatag sad mi dito sa kuyog ko nininin dito sa South gipakapaniud to mi dito pa der sa Lambusan Lambusan sa Renyo gipapaniud to sa mi dito kami sad gipapanihapon mi Father sa amo abi sa ginagmay nay maingon ginagmay mao lang tam sa pari sa probinsya god kay ang misa man para sa city god at least naay ginagmay nga mada kay ang misa dito sa buntag ra maghapon katagsara so kana ang inyo no naningkamot mo pagpasabot namong mga pari usahay pasabta lang sad mi no kay kanang makalimot mi ana usahay tungod sa preoccupation pero makasabot ang mga pari nga ang mga tao day ang parishioner day ay mo'y muhatag sigon sa ilang gugma
O dili sad mi mo kuan ana kay dili man ta mo kuha sa project nga ilang gibuhat, no? Sa mga tao man. Oh, pwede ra man sad ang mga tao maorasay kana ganing magbuot o muhatag ba sila. Pwede sa silang moingon nga, di lang ko muhatag ani kay adto lang ni nako sa opisina ihatag kay para lang ni sa among project. Pwede ra gyud kaayo. Nya basin pag sa nanimba nga mga 500 ka buok, do na lang didto yung mga 20 ka buok nga muhatag. Di okay na ko kay na good. Di ba? Nya the rest ana para nas parokya. So ato lang depende sa pagtandog sa Espiritu Santo nila sa atong apostolate, Father. Kung nakasabot gud sila sa atong apostolate. Mao. Kana ganing ang ikaduha manggong applyan nato aning atong second collection, mao manggod ang ato sang panginahanglan isip mga kapa volunteers. Kaysa inyong gikaingon naa manggod tay material sa panginahanglan sama anang pagpliti, naa sad tay mga masakiton ato sa mataga ag tambal. Gani ang ato mga kauban katong mga 5 ka buok nga nangamatay nihatag pud tag donation sa ilang pamilya, no? Nana. Ang dito nang ako nalipay po kung ni akos kapa kay labi nang wa ko matagae din hig-alawan sa una. Karon na anay gihatag to dito, pasalamat kay ko ani ni Father Joseph Anore sa atong ekonomos nga iya na rong gihatagan ang directors kapa og monthly nga tag 5,000. May na lang na siya. Okay sa gikan 2000 kuan pa na gikan pa na 1986 si Father Ino nagdawat na. Wala, si Father Joseph Anore, Father Jan, wa gyapon to sila kog dawat. Kanindot ani karon gitagaan ako 5,000 at least ba? Ay lang na isguti. So ang kani di ang gipasabot ani no kaning ingon ICC kay gibutang man niya diri kana bang sa mga kuan ang sakuan dinhi sa kanang dili sa kanang kang Sister Faye Barino ba? Kanang sugod, surrender to God. Sa Yati. Dito sa Yati. Naday ko'y misa ugma mga higsoon mo din. Ambot ugma ba ni kinsa gi-announce mo na ni Leo nga ikay mo misa. Ambot mo ba kani ang pasabot aning ICC? Adto ko magmisa sa kang Faye Barino nga center dito sa kaning Liluan, Yati Liluan, ugma alauna sa hapon. Alauna sa hapon magmisa ko dito. Kay gihangi ko ani ni Sister Faye. Ikaw na lang sa Mexican collection nga to. Ako na lang yung announce anda as Sister Faye. Oy, Sister Faye, pag andam dag Mexican collection. Oy, naaday ko rin gimisahan nga mga BLD. Magpasalamat as BLD ha. Kana ganing diha sa alumni office, ganya gamisa ko. Sus, kay ang usa nila grupo dito sa taas, wa man tong haspari kay ang pari na apikihan. Di nang nulusad sila sa ubos ni apil sa among misa. Sa mga alumni raman tato association, akong misa jotera unta to sila ba. So pertindaghana inako sikan collection ba yaro namo. Magsikan collection mi. Dinhi ninyo nako gusto mo sige pa dir pag sikan collection. So nakakuha ko ron dito mga almost 2,000. Ako to ihatag sa atong kapa. Ako ni himuag alo na may resibo, ako lang ning ibalik nyo dinhi. So sige pa dir ay kana na lipay kay ko. So ug mao ni gipasabot aning atong teammate nga ICC ugma alauna adto sa kang Sister Faye Barinos nga center dito sa Yati Liluan magmisa ko para sa mga kaning surrender to God, mga sugod, mga tao ni nga nagumon sa drugas pero nagngandoy nga magbag-o sila. Nya moagi sila ng nindot kay processing. Ikas 50 kape na ni kabatses ang ilang nakuha. Kay sila og na nindot nya maayo kay ni ang iyang kanaganing gihimo no kaning sugod. Nya kanini ang singan ani nay nangutana diri ambot makatubag ba mo ani di lang ko motubag ani ingon din siya sa ganing pader nganong siaw man ka sa tinud anay no mga igsoon di gyud ko siaw nga pagkatao gani ang ako mga classmates sa seminaryo ningon gina sila nga naunsa man ka karon nga seryoso man ka nya nganong siaw man ka. Nangayo lang ko sa Espiritu Santo unsaon niya nga magamit ko niya pagpasangyaw ba sa pulong. Nya kun mao ni ang paagis Ginoo, mulahi man inig humili na nako kay og igsulti nako og parting pang Ginoo kay mo intra man ang kaning siaw-siaw. Ako na lang sa ni siyang giubanan og nagpasalamat ko sa Ginoo. Pero mag-istorya ta nga kanang kamo, di ba? Mag-istorya ta, di man jud ko ingon ana nga magpasiaw. Dili. Sa ako sa ngunahuna kining ako sa gipangsulti di sa din siya pasiaw. Makatawanan lang siya tungod kay kamatuoran.
Usahay ba kaning kamatuoran mo gitik man ni nato dang atong kulismaot sa atong agtang yay igo ko da ana. So sa mo na mga igsoon, so dili to ICC, yung ko kay kuno ng ICC kay katon dito sa ila Love of God, God's Love man to dito ang ilang center. Unya nalimot kaning ICC, di tingali na mo ako, no? So dito ko sa Sugod kanang sa may sa Sugod ba kang Favorino nga kana ganing proseso sa pagtabang sa mga return ni kaning mga surrenderers nya kana ganing didto ni sa Yati Liloan. So kanining tungura kay murag na purpose namang atong panahon mga igsoon ato na ning tapuson ang atong programa unya sa dili pa ato sang pasalamatan sa makausapa ang ato mga kaigsuonan nga nihatag gyud og tabang nga nahimo ning atong masabadong tulumanon. Una sa tanan ang ato dinhing maabtikon kaayo nga General Manager sa DYRF si Father Bobby Ibisa, yang kaabag no si ko ang yapon Father Phil. Unya ang atong technician nga si Joseph Borla og ang uban pa dinhi nilang mga kaabag sa DYRF. Nya atong pasalamatan ang atong mga kapa volunteers uban sa panalangin nga maayo unta inyong panglawas og mga adlaw. Unya ang ato sa mga kaparian o ang mga in charge nila sa parokya nga mutabang sa atong sikan collection nga anaon ta nila ang kasibot sa pagsuporta niining atong komisyon. Apostolate kini sa Archdiocese, dili kini apostolate ni Padre Siano og nato mga kapa volunteers, kung dili mandate kini sa atong talahorong arsobispo sugod pa ni adtong 1986 panahon pa ni anhing Cardinal Vidal hangtod karon gipadayon nga mainiton ni Archbishop Jose Palma. Ang muabag masantos, ang di mo abag next time na lang sad. Sige, karon mangadji na ta sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan mo sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon sa gyapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. San Jose, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Inyong nabati ang tulumanon, ang simbahan, sulod sa bilangguan. Antod sa sunod higayon, daghang salamat. Radio Puwersa! Centericom Iglesia. Paghuna-huna uban sa simbahan. Sa atong panahon